karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Ganong kalit man kang nakahuna-huna nga magpakasal kang lira? Ha? Unsa man? Imo ning gusto nga makasal na mo o napugos ka lang? Kuan ba? Kanang... Sulti sa tinuod diyan. Ganahan ka na bang magpakasal ni Lira? Pa. Oh, ganong mura man kag naglisod og tubag. Matod ko, gusto ka na ba yun nga magpakasal kang Lira? Opa. Unsa man gyud nakaaghat nimo nga pakaslan siya? Magpakasal tas labing daling panahon. Kung dili ka gusto, nga takihon sa sakit sa kasing-kasing ang imong amahin. Iyan? Akong gusto nga magpakasal kang Lira, pa. Oh, okay. Sige. Pero ayaw kalimte ang Isla Verde. Gusto ko nga, eto may kaslun si Ian sa Isla Verde. Diba? Nindot kaya nga promotion sa maong isla. Ang amo niyang kasal ni Ian. Okay, Sab. Mahimo, Sab. Mahimo gid kaayo. O gusto ko, nga sa sunod buwan ng among kasal. Hikaya na lang ninyong daan ang inyong mga papeles sa kasal. Magsabot na lang mi si Ian anang bahina. O ikaw, Alexa. Ikaw ang gusto ko mo design sa kong boda sa kasal. Huh? Di ba nang hambog ka? Nga maayo ka mo design og mga gown, dili ba? Huwag ko maghambog. Basta. Panawag ni Tita Agnes. Kamo ang magsabot sa kong boda. Paghimo nag-design sa kong boda karon. Hello, Tita! Oh, Lira. Oh, malipayon ka man kaayo karon. Siyempre. Makuha ko na gina akong gusto, Tita. Pahalipagi ko. Kay kaslo na mi si Ian. Unsa? Nakabati ka, Tita. Kaslo na mi si Ian. Karong buwan na. Kakalit ko ni Ana. Dapat lang. Dili sa kumusugot ka makaikas pa na ko si Ian, Tita. Ang akong anak lang ang kinahanglang makasapupo siyang katigayonan sumaabot. Pero iha, unsa ba kini pagkahitabo, ha? Secret lang una, Tita. Basta pangantam na lang daan. Kay kaslon mi si Ian sa Isla Verde. Alexa? Unsa man nang nabisihan nimo? Kuan. Design sa boda sa kasal. May customer ba? Boda ni Lira, Ed. Ikaw ang gipa-design sa iyang Buddha? Oh, ako. O kinahanglang mahumanin ako karon. Kay iyan ihatag ni Agnes ugma. Aron ma-priority ni sa trabahoon sa Figura Boutique. Oh, wa ka ba mahibong? Mahibong sa unsa? Sa kakalit sa hukom ni Ian nga magpakasal kang Lira? Nakasaksiyo ka sa hugot nga pagdumili ni Ian sa pagpakasal kang Lira. Makita gyud nimo sa iyang mga mata nga dili gyud siya ganahang magminyo. Pero karon kalit lang ang iyang desisyon nga pakaslan niya si Lira sa dili pa kini manganak. Nausap lang tingaling iyang huna-huna. Dili, Alexa. Unsay dili, Ed? Dili ko makatuo nga ang bata ang
Rason kung nganong magpakasal si Ian kang Lira. O nga doon di man ka magkatuo. Nga, nakabati ka man mismo sa gisulti ni Ian, di ba? Oh, wa lang. Mura lang og nakalitan ko. Bisan ako. Nakalitan sab ko. Pero, dili na nato problemahon, Ed. May problema ka ba, Alexa? Oh, ha? Problema? Wa man. Alexa, sultihig ko bisan unsa pa'y makahasol nimo. Kinahanglang wa kay taguon ako. Okay? Mahal ta ka, Ed. Busa dili mahitabo nga may taguan kong butang nga makadaot nimo. Good. Ano na sige. Tiwasan na ka ng design mo. Kabadoy ka ni mo ning design nga Buddha, Alexa. Oh. Muram ko inig taga-bukid nga gikasal. Kung wa ka makauyon, ana, mahimo man nga ikaw mismo mo design sa kaugalingon nimong Buddha, Lira. Pero, matod pa nila, dili ra ba ko na maayo nga mag-drawing ka sa kaugalingon nimong Buddha? Nahibaw ko, ana. Mao gani nga ikaw akong gipa-design. Usba na. Oh, okay. Akong usbon. Klaro na lang kaayo. Nga nasultihan na ni Ian si Alexa bahin sa lang skandal nga video. Kaya dali raman kayo siya musugot sa konsugo. Karon ka malditaha ka. Ako ni Howd ining baya. Kabati ba ini, uy? Nag-anam naman nagkabati ang imong design? Mauna na yung naabot sa kong huna-huna. Usba na, way lami. Okay. Ilabay na ang design, uy, Alexa. Tiniguang man na. Oh, paghupo na lang sa adlaw sa inyong kasal. Ayaw ba yung kong insulto ha? Doon na rin ba kayo gigunitang alas? Unsa man? Gusto ka mo tikig dayon si Tito Ed? Okay. Ako na ng usbon. Kana. Okay na ni nga design. Nanghupaw mo ka? Nag-uol ka? Nga magpakasalan ako si Ian? Wa ko mag-uol. Tungod kay wa ko'y labot kung makasal man mo. Ayaw na lang pag binaot, Alexa. Nahiba akong gitintali mo si Ian. Mao nga nahagit siya ni mo o gihagkan ka niya. Tak-uma ka ng baba ni mo, Lira. Kung gusto ka nga ako ning tak-umon, sundan ninyong tuhan ni Ian ang tanan kong gusto. Manglakaw ta, Ian. Asam ta? Maghikay na sa papeles sa tong kasal. Ikaw ang gusto kayong makasal ka. Usa, ikaya ang tanan niya magsulod. Dili ka mauban ako? Dili. Okay. Hi, mas Tito Ed karon. Ako na ipakita niya ang video. Ayaw ha? Ayaw. Aray! Hadlo ka man lagi. Ansa men? Mauban ka na ko sa paghikay sa tong kasal? Or makiksulti ko ni Tito Ed? Sige, tara. Ato nang talion akong pagantos. Dali na! Aray! May mabayo na kong bunluta. Kumusta naman ang paghikay sa inyong kasal, Ian? Andam na ang tanang papeles dito. Oh, magpapa na lang tingali ko ni mo, uy. Pila na lang kasi mana o kasalan na namo ni Ian. Ikaw may baw. Andamo na namo ang Isla Verde sa mong kasal. Ano hita magpakasal sa syudad? Ha? Malangan na ta kung adto pata pakasal sa Isla Verde. Wow! Ganahan kita ika nga makasal ta, Ian. Oo. Aron mahuman na ni. Mas mayo sab tingali nga anira mo mapakasal, Lira. Kay medyo lain man ang pamati nako. Dili pa mayo nga bubiyahe ko. Tuod sad no. Sorry pa ha. O niya, ang reception kisa o sa hotel. Mas mayo tingali nga anhin na lang sabay ang reception. Ha? Ako na suggestion. Dili pa kumahimong mo biyahe-biyahe, Lira. Oh, okay. Sige. Ikaw ang mahibaw pa. Anihin na lang sabay. Marunong ka mo insist.
Nga ato sa 5-star hotel reception sa tong kasal. Oh, ikaw intay mo insist. Nahibaw gid ka nga mas musugot si Papa kung adto ta sa hotel human sa kasal. Lira, nakatando ka na ni Papa nga anhi lang sabay. So, anhi sabay ang kaon. Preset. Kuwas pa. Dili mo kwartang gastuhon sa atong kasal. Kang Papa ning gasto. Pero dato mo. Kausad ana oy. Nga hiras bay ang kaon. Murang tagdamatian ana. Negosyante nga akong amahan, Lira. Siya ang naibaw unsaon niya paggasto ang iyong kwarta. Pero ikaw ang manunod ining tanan niyang katigayunan. Samtang buhi ibas Papa, di pa ko makapanghilabot sa kwarta sa kumpanya, uy. Oh, mao ba? Oh, mas maayo pa day kung mamatay na ng imong amahan. Aray! Kung mamatay ang akong amahan tungod nimo, way kasal nga mahitabo. Adto ka sa prisuhan, mga anak! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!